driver, George! Okay na ako? Okay na. Yo! Basta makita na ninyo yung slok ko, wala dyan mo lang madungga na niya. Pero meron na siya magsigit ingon, bra. Bra na yung papel na, bra. Nakayata ko ba, bra. Nakayata ba siya, bra. Mora niya ako na ilahan na demonyo na wala pa record sa impirno. Tarawa! Kung nanis layo, mura nig taong grasa na limpyo. Kung waksyon na nigdool, dapat nakaandam na kag sinsiyo kay ug wala. Automatic na may installa na imong gusok og gripo. Na sakto ra jud ko sa kong kanta na Kuko. Sa dili si OT Genesis naghimo ana ako. Kuko, nakasuyop na sa siluko. Nagtama kay nagsulo. Ipislitan upat ka kilo. Ni paluap before na priso. Pero bitaw, dili ta ni discriminate sa loko kay Bright yan ni. College graduate ni. Di ba nga mo loko? Kuya kay ni kurso HRM ni. Grabe ka naning. HRM ba? Highway Robbery Management. Major in vulcanizing and radiator cleaning. Yo, kung sa tanan mga duwa, tanan bato lang niya, kabantay ko niya, hilikin niya siya magbit-bit og props. So sabayan, tanaw na to, di ba ni mo action og collapse? Excuse na may gaw. Di ba ni mo action og collapse? Okay, ba pa lang mo, kung saan ni kagwapo si Loko. O nga nung inana na siya kanisiso. So ato dyan yung gigastuan para sa kahigayunan sa kanan. Kanera. Tanawan ninyo ni. Usapan ni. Usapan. Tanawa si Loko. Oh. Limpyo pa kay ni. Unya, grabe kabuutan ni. Okay, bawala mo unsa kabuutan ni. Natural, karaan sa Kristan good ni. Karaan sa Kristan good ni. Monit. Karaan sa Kristan good ni. Monit permit tabisan sa pare. Taga humili. Natural, gaino man is daplin. Giurot ang wine niya, pulutan, hostiyas. Ang animal, gisugo. Gisugo, pasuwat og salmo. Aw, 16 bars sa hudas. 16 bars sa hudas. Grabe kining bagagkilay na pulgas. Video ni Mada. Gisugo sa pare siya gipada sa Bible. Pagsugod sa misa sa intro, awa na gakripok. Gikan sa gawas. Gakripok na gikan sa gawas. Pagsud na sabod ang tiil, gatsunan pagbunal yang aliwas. Bro, bitaw, inani na tagaan na nato siya gigayon. Kaya naan naman siya silpon. Ato na ni tiwason sa akong round trip puhon. Time!